Daygon ang Ginoo maigsoon. Salamat kayo sa maong panahon nga gihatag na pod sa Ginoo ang bagong kusog. Ako lang i-share kaninyo maigsoon ang maong panghitabo nga dugay na kaayo ning gipangandoy sa atong igsoon nga dugay na kaayo niyang gipangita. Almost 43 years mga igsoon. So kahibulungan kay ang buhat sa Ginoo nga usa di ay nga inya gipangita duora day sa maong meeting hall. So nakita na sila gyud sa atong igsoon. So sa gidugayon nilang sige og pangandoy nga magkita. So nagkita ay na gyud sila, nagka-istoryahanay sa maong mga panghitabo. So karon may ison inyo nakita nga grabe gyud no, na-excite kay sila. Bisan kami nga nagtan-aw nila, na-excite pud mi no, nga istoryahanay din sila sa ilang mga kaagi kaniadto no. So kining atong igsoon bata pa sila ani nga nag-uban hangtod nga nangaminyo. So karon mo ni uban sila gidala ang atong igsoon ngadto sa balay sa iyang suod nga higala. So gidala mi gipasulod mi dito sa iyang balay. So mo ni yung nakit-an may igsoon uban pod sa iyang apo nga atong igsoong batan-on. So namiron sa iyang balay unya nagkaistoryahanay gihapon sila sa ilang mga kaagi. Amo gyud silang gipasagdan may igsoon kay sadya kayo ilang panagkita no sa pila ka tuig. So karon nakita ay sila nya kuyog pud mi uban sa mga igsoon nga nagsaksi sa ilahang gidugayon nila nga panag-uban. Pero may igsoon sa amo ang pagkikita sa maong higala sa ato ang igsoon, dili pud pwede may igsoon nga dili ma-interrupt ang pulong sa Ginoo. So sa sigin lang istorya may tungod sa panghitabo sa unang panahon, sa grade 1 pa daw sila. So grabe ilang mga kaagi. So kana nga panahon may igsoon kuan gid sila sulti sa mga kaagi nila no, sa mga panghitabo sa unang panahon. Grabe gyud ilang mga kaagi. So bisan kami mga igsoon hibulong nya malipayon po mi nga nagsud-ong nila. So mo ni panahon na human sa ilang panag sulti sa maong mga nakaraan nila nga panghitabo. So gisugdan dayon sa ato ang igsoong batan-on sa pagbasa sa pulong sa Ginoo nga ang maong gitanyag nga kaluwasan nga naa karon sa atong igsoon nga iyang nadawat, iya usab kining ipaambit sa iyang suod nga higala nga mabatunan usab niya kining kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang kanato. So muni gisaysay may tungod sa kaluwasan og may tungod sa kapasayloan sa atong mga sala nga gikinahanglan gyud nga aduna kitay pagtuo ngadto sa Dios. Tungod kay diha sa tong pagtuo makabaton kita og paglaom ngadto kaniya. So kini nga paglaom mga igsoon mao kini ang gitanyag sa Dios nga gikinahanglan gyud nga makabaton kita aning kaluwasan pinaagi sa tong pagtuo og pagdawat anang bautismo. So mo ni gisaysayan sa tong igsoong batan-on ipabasa siya sa maong pulong sa Dios nya iya pong apuhan minaw sa iyaha. So giklaro gyud pag saysay sa atong igsoon kung paunsa gyud ang tawo nga maluwas. So dinhi mga igsoon makita ninyo ang maong panghitabo no, giayo gyud og pagpasabot no, ingon nga sa ilahang gidugayon nga panahigalaay. So kini ro mga igsoon inyo nakita nga positive sa amo ang pakikambitay og nagkinalang usab kini og pagbisita pag-usab aron sa maong pagtubag diha sa maong pagdawat sa kaluwasan. Daygon ang Ginoo mga igsoon. Amen.